sa dako kayong nga pabor alang sa pag-awit diya sa pambuhay nga Dios. Kini nga awit nagaingon nga lantaw sa cross kung malimot ka nga bililhon ka lantaw sa cross sa mga kasakit, lantaw sa cross tungod kay ang cross may simbolo sa dako kayong nga gugma diya sa pambuhay nga Dios. Waday mayang langit nahimong gawas nun ng kalibutan, tao manunta ang nakasala, apan nganong ang Diyos ang mibaya. Mo ba makita ang imong bili? Di ka kabahiran og salapi, lantaw sa krus ug makita ang iyang gugma, ug dawata ang iyang grasya. Lantaw sa krus makita mo kung kinsa ka, nahimo siyang tinumluaron panalanginan ka. Ang iyang lawas gibunalan aron may kaayuhan, tunog gikorona aron magmalinahon ka. Diyos siya nga nagpagkatao aron mahimo kang anak sa Diyos. Lantaw sa krus makita ang iyang gugma, ug dawata ang iyang grasya. Lantaw sa krus makita mo kung kinsa ka, nahimo siyang tinumluaron panalanginan ka. Lawas gibunalan aron may kaayuhan, tunog gikorona aron magmalinahon ka. Lantaw sa krus makita mo kung kinsa ka, nahimo siyang tinumluaron panalanginan ka. Lawas gibunalan aron may kaayuhan, tunog gikorona aron magmalinahon ka. Kagabahiran og salapi, tao manunta nakasala, apan nganong ang Diyos ang mibaya. Maayong gabi sa tanan dalego ng Dios, no? Na nasa mga igsoon sa
dala sa minsay sa Ginoo o akong mga pangumustas alang sa tanan nagsunod sa programa sa Jesus is Forever Ministry. Salamat sa inyong mga kinabuhi, no? Ako usab nga mga pahasubo sa ato nga pangulo dinhi sa CBC, si Sir Frank Cotisen nga nitaliwana mi nga balhin na sa iyang puloy-anan sa forever nga puloy-anan. Manang dili nato kontrol o kalimitahan ang plano o kabubuton sa Ginoo sa kinabuhi sa matag usa. Manang ingani gyud ang kamatuoran, dapat dawato nato ang kamatuoran. Padayon ang ministry sa Jesus Forever uban sa atong mga singer, mga kaubanan nato nga mga pastor, si JM. Salamat sa Ginoo ug ang akong mga kauban sa Glorious Christian Fellowship nga nagasuporta pinagis pag-ampo. Salamat sa inyong mga kinabuhi, ang Northern Bukidnon Interchurch Fellowship. Salamat sab sa inyong mga kinabuhi, nagasuporta gyapon sa mga prayer nato mga igsoon, no, sa bisan sa Bima Bukidnon. Salamat sa Ginoo. Kuwanta ka ng member na ta sa maong association sa mga pastors. Salamat po sa Ginoo mga igsoon o akong mga classmates dati sa 94 Psalms School of Ministry. Salamat sa inyong mga kinabuhi. I know nga nagpadayon kamo sa pagpangalaga diya sa Ginoo uban nagpastor, nag-build up o pamastor gyud. Salamat sa Ginoo. Akong mga kauban, mga kaigsuonan sa Glorious nga naa sa Manila karon. Salamat sa inyong mga kinabuhi nga nagsunod mo nining maong programa nato. Isip mga Bible study sa inyo o sa kining nasa Malta, nasa Saudi o sa uban pang dapit sa Hawaii. Salamat sa Ginoo sa akong manghod diya sa Hawaii. Salamat sa pagsuporta sa Jesus is Forever Ministry. Nag-shout out sila, no, sa ato nga support sila or gasunod sila sa programa. Salamat kaayo sa inyong mga kinabuhi. Now, karon ang atong pagtuon diha mas sentro sa Santiago. Santiago 1, 2 ug 3 unsay gisulti, unsay gipamatud-an ni Santiago mga igsoon nga kining para nga ato nga maikinabuhi mai-apply usab sa atong kinabuhi. Matud pa dinhi mga igsoon, no, Santiago kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3, mga igsoon isipa, mga igsoon ko isipa nga maoy tumang kalipay sa diha nga ikasugat ninyo ang nagkalaing-laing mga panulay. Bersikulo 3, nagingon dinhi kay kamo nahibalo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo musangpot sa pagkamainan tuson. So, adunay sugo, adunay dinhi mga igsoon nga kining encouragement ni Santiago sa matag usa kanato. Ingon siya, isipa nga maoy tumang kalipay. Sa dili pa nato ni padayonon magampo ta. Amahan nga Dios, salamat sa mensahe, salamat Ginoo nga naami huna-huna nga madinawatanon og kasing-kasing mapuyan sa imong mensahe. Ginoo, nagaampo ko kung unsa man ang need o gikinahanglan o Dios, Lord God, sa tanan mga kaigsuonan sa social media, tanan mga kaigsoon ang sunod sa YouTube, sa Jesus Forever Ministry, sa CBCFI, Christian Broadcasting Channel. Thank you, Lord, nga imong i-bless og panalanginan Ginoo. Salamat, Lord, sa ngalan ni Jesus. Padayon ta mga igsoon, nagingon din ni mga igsoon, isipa nga maoy tumang kalipay sa diha nga sugat ninyo ang nagkalain-laing pagsulay. Sa tinuod lang mga igsoon, lisod gyud magkalipay kung naata sa pagsulay. Sa tinuod lang gyud, no? Ang natural reaction nato sa ato nga kinimatod pa physical nato sa atong soul dili gyud malipay kung naay pagsulay, no? Mao nay tinuod mga igsoon. Pero sa laing bahin mga igsoon, ang pagsulay nga nga na-encounter or ato nga nasinati sa atong kinabuhi, kana nga klase nga pagsulay, kana mga pagsulay nga niabot sa ato, testing of our faith. Now, nagaingon dinhi si Santiago, ang bot niyang ipasabot dinhi nga isipon nato nga kanang matud pa nga
kining makapalig-on, makapasamot pagpaduol ngadto sa Ginoo, dili makapalayo, no? Makapasamot pagpaduol diha sa Ginoo, no? Mao na siya iyang tumong mga igsoon tungod kay gina-build up ang ato nga pagtuo sa pagka mainantuson, no? Sa pagka mainantuson. Unsa may gingon mga igsoon dinhi sa iyang mensahe sa iyang pulong. Nagingon dinhi mga igsoon. Kini bitang unsay klase sa mga pagsulay nga nahitabo sa atong kinabuhi. Number 1 is temptation, no? Temptation, tintal, pagtintal sama sa nahitabo kay Eva nga gipakaon sa maong bunga sa kahoy nga ginadili, no? Gitintal siya nga pagkaon lang kay mahisama ka sa Dios kumukaon ka, ginadili ni tungod kay mao kining mahitabo sa imo, so natintal siya, so ingana tintal, so kailangan nato nga kining balansihon o kailangan nato mga igsoon nga kining makabaton dapat tagkusog diha sa pag overcome sa mga pagsulay. 1 Corinthians 10:13 unsay gingon diha mga igsoon, walay pagsulay nga dili nato makaya, no? Wala gialaw ang pagsulay nga dili nato makaya. Abot mo na ingon sa punto diha sa 1 Corinto kapitulo 10 bersikulo 13. So unsa ba ka ang pagsulay nga nahitabo sa imong kinabuhi? Unsa ba ka ang testing karon mga igsoon nga nahitabo sa imong kinabuhi? Siguro nagkalain-lain encounter nato mga igsoon. Kabalo mo, dili lang ang atong physical maoy gisulayan, dili lang ang ato nga kining spiritual ang ginasulayan, ang atong kalag usab ginasulayan. Siguro naay mga pangutana sa matag usa ka nato, pastor, unsa ba ang pagsulay sa physical? Mga sakit, mga balatian mga igsoon sa mga panglawas nato. Naka-encounter ko atong Sunday og usa ka gitawag mga igsoon nga kining sakit gitawag og cancer. Nangutana ko kung unsa na nga stage 5. Kuha na sa doktor, ginabalibaran na sa doktor. Dili na pwedeng operahan, dili na pwede. Nakaadto sa simbahan mga igsoon, atong giampuan, gibuto ang maong breast cancer, no? Gibuto, human og prayer. So ambot pasabot mga igsoon nga kung may plano pa ang Ginoo, salbaron pa niya katong maong ginasulayan sa physical nga bahin, no? Sakit, mga balatian. Ang pagsulay mga igsoon sa kalag, ang kalag mao na siya gitawag og nasakitan sa pagbati, no? Nahiubos or na-discourage, mao na siya ang mga sakit gihapon na nga angayan gihapon nato nga kining kontrolon sa atong kinabuhi. Nga naman tungod kay nahiubos ka, na discourage ka, or matud pang or gusto natong pasanginlan ang uban nga ikaw mo'y nakapa-discourage sa ako, ikaw mo'y nakapahiubos sa ako, no? Ikaw mo'y naay diferensya igsoon. Ikaw mo'y naay diferensya. Kanang tanan nga mga tao sa palibot nimo, no? Wala dili na moingon ta nga siya mo'y diferensya, ikaw mao'y naay diferensya. Nganong nahiubos man ka? Ikaw mo'y nasakitan, no? So pagsulay gihapon na dapat dili ta mo tutok sa tao, dili ta mo tan-aw sa tao kun dili kay Jesus. Sa Hebrews 12:1 itutok ang inyong mga mata dito kang Kristo. So dili sa tao, dili sa pastor, dili sa bisan kinsa na imong tutukan kun dili si Jesus maoy imong tutukan. Sa mga pagsulay panghitabo sa atong kinabuhi, sa spiritual nga mga pagsulay mga igsoon, kauga, di ganahan mo ampo, no? Di ganahan mo ampo, or kining mawad-an og kanang kadasig mga igsoon. So ma-feel gyapon na sa kalag, no? Pero kailangan isustento mga igsoon nato kini pinaagi sa pagbasa sa iyang mensahe o pag-ampo kanunay kay mauna ang gihimo ni Jesus Christ. Si Jesus
sa iyang ministry, sa pagwali niya nagampo siya, sa human niya gwali nagampo siya, sa diha nga gidakop na siya nagampo lang gihapon siya. So wala siya mohunong sa pagampo mga igsoon sa ato pa na siya nga sa realidad nato mga igsoon daghan kaayo nga mga eksperyensya nga sa diha nga sulayan na wala dito mudagan sa Ginoo, wala muluhod diha sa Ginoo kundi giming biya hinuon sa Ginoo ning duol sa iyang mga barkada, ning duol dito sa unsa na diha nga mahimong maka ikyas siya, no? Lahi ang giduulan mga igsoon. Dapat ang Ginoo mo'y atong duulan, piko nato ang atong tuhod kay di nato kaya ang pagsulay o panghitabo sa atong kinabuhi, luhod sa pagampo kay ang Ginoo lamang, haleluya, nga dali nga mutabang sa atong mga kining kabugat nga gibati. So diha makita nato mga igsoon tentasyon, no? Mga tentasyon dayon ikaduha pagsulay gihapon ning gitawag mga igsoon nga pagduha-duha, no? Proverbs 3:5 and 6 unsay giingon, trust in the Lord with all your heart and lean not your own understanding, in all thy ways acknowledge him and he will make your path straight. So unsay giingon mga igsoon, hallelujah, nga i-direct niya ang atong mga dalan, no? So dapat mo trust dili sa kaugalingon, dili ta mosalig sa atong kaugalingon kundi dili mosalig ngadto sa Dios. Dito sa Dios kay limitado ta, kung mosalig ta sa atong kaugalingon limitado ta, wala tay sama nga pagsalig sa Ginoo. So dito gyud tas Ginoo mosalig nganuman tungod kay limitado ang atong pagsalig. Ingon siya nga iya nga kanang i-direct ang atong mga dalan, i-direct niya kung musalig kita kaniya. So pagsulay gyapon ng doubts, no? Kining naakay gikinahanglan, nagpray ka nga ihatag ni Ginoo sa ako, and then nagdoubts ka, duha-duha ka. So pagsulay gihapon na siya nabase gyapon sa pagsulay. So in trials, so temptation, doubts, trials. So ang gingon dili sa James 1:5, sometimes malagi na gingon lagi nako nga kung naay mga testing sa kinabuhi nato, ang atong kahibalo mo giya sa ato nga mo relax ta or asa ta mo relax, no, o asa ta magpakuan mo istorya sa ato nga problema. Pero ang Bible nagingon diha sa James 1:5 nga naghatag siya og kaalam, naghatag siya og kaalam. So sa panahon sa pagsulay naay wisdom si Lord, naay wisdom para nga ikaw makadaog sa maong trials sa kinabuhi. So bisan sa kining Psalms 27:14, kaning pagpaabot ba, kanang saad, kanang dugay ka na nga nagpray and then wala pa, no? Kailangan gyapon og igo nga patient, pasensya mga igsoon nga naman tungod kay dili lalim panahon kay Abraham, gisaaran nga hatagan silag anak, wala makatagad, no? 25 years pa nga gihatagan na fulfill ang promise. Dayon sila disobey sa sugo sa Ginoo, muning nagay kuan kanang consequence sa maong pagdisobey. So muna nga sa pagpaabot usahay dili ta magmadaogon anak, no? Kay naaman sa ato ang complaint or reaction, no? Naa sa ato ang pag-react. Pero ang dinhi sa Psalms 27:14, ang Ginoo mo'y naglig-on sa imong kasing-kasing. Pray lang yun, ampo lang yun, no? So in decision making, sa atong decision problema gihapon na siya mga igsoon. Pag once mo kining pagamit ka diha sa Ginoo, magpagamit ka diha sa Ginoo, dili siya gihapon lalim ang pag-decide nimo nga magwali ka na
mag-worshipper na ka, mag-instrument player na ka, commitment na siya. Usa na siya ka decision nga kailangan nimo ang kusog sa Ginoo. Kay kung sa kuan pa na siya, dili man perfect mga igsoon, nag-decide ang babae nga magminyo na siya o ang lalaki nga magminyo na siya. Dili siya, wala, anang matud pa nga, wala lang siya naghuna-huna nga sa iyang decision nga magminyo na siya, nga walay problema. No? Nga walay problema. Naagi hapon, problema. Nagihapon, problema. Nga naman, kaya na may times, panahon nga dili magkasinabot, no? Magkalalis ang magtiayon. Naagi hapon. So, manang every decision, naagi hapon consecutive nga kuan, kanang gitawag og problema. Nagyo na siya, magasunod yun na siya, pero naatay chance gyapon. Bisan pa og kana nga sitwasyon nga naa karon, naa kay problema, pero naay Dios nga andam mutabang sa matag usa, no? So, in decision he gave us understanding, no? James 1:5. Naghatag siya og kining pagsabot sa tanang mga butang. Sabto nato ang atong bana, sabto nato ang atong asawa, sabto nato ang atong mga anak, no? Kay usahay kung kita sa atong kita as ginikanan, nakita nato atong anak nga permilag dula, no? Sometimes di nato sila masabtan nga mao gyud na ang ila karon nga kinabuhi, no? Dahil ang pagkabata gusto ra gyud na sila dula. Pag sugo na sila, masuko na sila, no? Masuko na sila. Nga naman tungod kay mao ra gyud ang ilang way of life anang panahon na sa ilang pagkabata dula, no? Dula. So, naman po'y mga parents o ginikanan nga ora pug magkanang diwa kasabot ba? Wala na kasabot. So, kailangan po nato siyang sabton. Nga naman, kay ang matud pa sa Ginoo, He gave us understanding. Naghatag siya og pagsabot sa tanang mga butang. Sometimes, di ta kasabot sa atong bana, ang mga asawa. Sometimes, ang mga asawa po mo'y dili masabtan sa mga bana. Nay panahon nga na. Nay panahon na. So, ang importante gyapon, pray ngadto sa Ginoo, pangayo og pagsabot. So, in battle, the victory is the Lord, no? So, kadaogan nato ang Ginoo sa gubat. Kay David, panahon sa iyang pagpakigubat ngadto kay Goliath, wala man siya naglantaw sa iyang kaugalingon, wala man siya naglantaw sa kining matod pa unsa siya kabihasa sa paggamit sa sling. No, wala siya naglantaw ana, ang iyang gilantaw nga dili tamayon ang katawhan sa Dios, dili tamayon ang Dios mismo sa iyang katawhan. Iyang gilantaw nga kining wala man na siya right nga mo tunglo sa katawhan, no? Ang iyang gilantaw nga kanang dapat ma-implement ang sakto nga pag-implement nga ang Dios gamhanan. Ang Dios gamhanan. So, muna nga nakig-away siya, pero bihasa gyapon siya sa sling. Sa practicing niya, sa pag-practice niya, nakuan ganyan, na matud pang na siya kay balo. Na siya kay balo. Lisod sad nga makig-away ka, wa man kay kahibalo, no? Musukol ka og away, musukol ka og kining, for example, boxing. Unya man kay training, kulatado lang gyud ka taman diha. So, manang kailangan nimo i-train usab ang imong kaugalingon. I-disiplina ang imong kaugalingon para nga diin ikaw kung makig-away man ka, makakuan ka, makabalos ka sa gitawag nga away. And then dinhi mga igsoon, kinsa man ang kuan in temptation, kinsa man ang imo nga kining kusog mga igsoon, ang Ginoo sa pagduha-duha nimo kinsa man ang imong duulan, ang Ginoo gyapon. Sa pagsulay nimo kinsa man ang imong duulan, ang Ginoo gihapon. Sa pagpaabot nimo para nga makapasensya ka kinsa imong duulan, ang Ginoo gyapon. Sa imong decision, ang Ginoo. Og sa imong battle sa imong kinabuhi, ang Ginoo mo'y imong duulan. So nakita nato dinhi katapusan mga igsoon, si Job sa diha nga ginasulayan siya, wala siya mo surrender ni
ba mo backslide ni mag-compromise. Wala mga igsoon, si Job nagapadayon diha sa iya nga pagtuo sa Ginoo. Ni landong sa pagduha-duha, wala mga igsoon kundi nagapadayon siya diha mga igsoon sa iyang pagtuo sa Ginoo. Now, mangutana ta, Pastor, unsa di ay pagsulay ni Job? Basahan ninyo ang libro sa Job mga igsoon before ang Salmo Job nga libro. Chapter 42 taman. Now, in summary lang sa iyang kinabuhi, ginasulayan, napilian siyang sulayan. No, napilian nga sulayan. Ingon si ang yawa nga to si Ginoo nga kanang nangalagad lang kana si Job tungod kay imo mang gipanalanginan, giingnan niya ang Ginoo. So gialaw sa Ginoo nga sulayon, gialaw sa Ginoo pero wala gipapatay, wala gipahilabtan ang iyang kinabuhi mga igsoon kanang iyang kining dili siya mamatay anang pagsulay. So gialaw una nawala iyang kabtangan, ikaduha nawala ang iyang mga anak nangamatay, sunod ang sunod ay katulo is ang iyang lawas na puno sa hubag, and then ikaapat is ang iyang asawa ni biya kaniya og nagpadayon gyapon siya sa pangalagad ug pagtuo sa Ginoo. Nagpadayon gyapon hantod nga ni surrender ang yawa og kining gibalik sa Ginoo ang nangawala kay Job, doble pa. So muna ingana mga igsoon, muna nga kung ikadasig, kung nasulayan man ta, na may mga pagsulay na sinati sa atong mga kinabuhi, ayaw mag-surrender, ayaw mag-backslide, ayaw mag-biya. Ang uban, kung nasulayan anang asimbahan, mubiya anang asimbahan, bisag asa pagkapaingon, maura gihapong pagsulaya ang mahitabo sa imo. Muna nga i-overcome ang pagsulay igsoon kung unsa man ang sulay nga nahitabo sa imong kinabuhi, i-overcome paubos ba? Ayaw pagarbo kay nga naman wala gud kay maabot anang imong garbo. Kay ang magpagarbo according sa James 4:8, no? James 4:8 is kanang ipaubos, no? So manang kung pwede no, kanang imong garbo ipaubos and then balik pangayog pasaylo, then start again, no? Start again. Kaya tinuod nga paghinulsol mao may pagbasura sa tanang sala, sa tanang kabugat, then mo ahon ka nga kining malig-on, no? Diha sa Ginoo. Nga naman day magsugod kag balik. Nga naman day basta kay at least wala ka nagpabilin diya sa imong garbo, no? Paubos sa imong kaugalingon, paubos. Mao gyud kinahanglan total ang simbahan para mana sa tanan. Backslider ka man, compromiser ka man, mga unbeliever, pwede diha mga igsoon para magbag-o og ang tanan diha nga naa na diha nga nabag-o na padayon diha sa gitawag nga pagpangalagad sa Ginoo. So ang ato nga pagtuon karon dalaygon ang Ginoo sa tanan nga wala pa nagdawat kay Jesus nga personal nga Ginoog manluluwas. Dawata si Jesus karon nga inyong Ginoog manluluwas. Sige, sabat sa akong pag-ampo, amahan nga langit nun, Dios nga labing gamahanan, miduol kami diha kanimo o Dios, pinaagi sa gamahanan ngalan sa imong anak nga si Jesus. Nagapangayo kami og pasaylo sa tanan namo nga mga kalapasan. Ginoong Hesus, among gisugid karon sa among baba, nga ikaw Ginoo ug mutuo kami sa kinasingkasing gayon, nga ikaw nabanhaw gikan sa mga minatay. Salamat sa pagluwas mo kanamo ug pagsulat sa among pangalan sa libros kinabuhi. Salamat sa tanan televiewers, Lord, nagsunod nining maong programa sa Facebook man, sa Parasat man, o Dios Cable TV, o bisan pa sa YouTube, tanan o Dios nga ma-reach ani nga gitawag nga pagwali Ginoo. Hallelujah sa Jesus Forever Ministry uban sa imong alagad Ginoo. Ikaw magapanalangin sa matag usa. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ug sa tanan usab nga nagsakit, nagbalatian karon sama sa mga cancer nga mga sakit Ginoo, malaws, malaya, mawala, mahanaw, mamaayo ka sa ngalan ni Jesus. Ang tanan sakit gikas alimpulo pay sila palapa
Hallelujah, na sayod ko Dios Lord God nga dili mo buo ang imong kamot nga dili makaabot ngadto sa naay gibati karon bisan pa dili limitado ang imong gahom o Dios nga dili makamilagro only naibutang o Dios nga kinahanglan ng babag mao ang among mga kalapasan. Busa Ginoo kung asa man karon nahimutang ang imong mga anak o Dios naman sa ospital or sa ilang panimalay, pasaylua sila sa tanan mga kalapasan nga nahimo sa kinabuhi nila. Sa ako nagaampo o Dios kung tinasing-kasing nga pagtuo karon nga ilang naangkon ayuha hikapa ang ilang mga lawas para adunay milagro nga mahitabo sa ilang mga lawas karon. Dalaygon ka sulay katapusan ang tanan dungog himaya pagpasalamat among ibalik kanimo sa gaman ng ngalan ni Jesus. Amen. Pasalamati ang Ginoo sa kaluwasan ug kaayuhan. Hallelujah. Antay panahon, ang alagad sa Dios, magaingon, maayong gabi sa tanan.